Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Mga igsuon aron nangayan ug takos kita sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman ang atuang mga kalapasan ug atong pangayoon ang pasaylo sa atong makagagahom nga Amahan, aron nangayan ug takos kita nga mudawat siyang lawas ug dugo nining santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako og dako uyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, tinubdan sa tanang kaluoy ug kaayo, nagtudlo ikaw nga diha sa mga pagpuasa, pagampo ug pagbuhat sa kaluoy, anaa ang tambal sa mga sala. Dawata kining pag-angkon ang among kaubos ug itugot nga kami nga nangaluya tungod sa pagkasayod sa among mga sala, matabangan unta kanunay tungod sa imong kaluoy. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Apan giuhaw pag-ayo ang mga tawo ug nagbagulbol sila kang Moises. Mingon sila, nganong gidala mo man kami gawas sa Ehipto? Aron ba kami ug ang among mga anak ug ang among mga kahayupan mamatay sa kauhaw? Unya nagampo si Moises sa Ginoo. Siya miingon, unsa may akong buhaton niining mga tawhana, hapit na ako batuon nila. Ang Ginoo miingon kang Moises, dad-a ang pipila ka mga kadagkuan sa Israel, ug pag-una kamo sa katawhan. Dad-a ang imong sungkod nga gibunal mo sa suba. Mubarog ako sa imong atubangan didto sa bato sa Sinai. Bunali ang bato ug mugula ang tubig nga mainom sa mga tawo. Gibuhat kini ni Moises atubangan sa mga kadagkuan sa Israel. Kadtong dapita, ginganlag pagsulay ug paglalis. Kay nakiglalis man ang mga Israelita ug gisulayan nila ang Ginoo sa ilang pagpangutana.
Nagauban ba kanato ang Ginoo o wala ba? Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong kasing-kasing. Umari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isangyaw ta ang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon ug mga salmo. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, manghapa kita sa pagsimba. Mangluhod kita atubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios, ug kita ang katawhan nga iyang gidumala, ang panon nga iyang gitultulan. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Hinaot unta nga karon, mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw tig-aha ang inyong mga kasing-kasing, sama didto sa Meriba. Sama sa adlaw ni Masa, didto sa Kalingawan, diin gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila akong gisuta, bisan nakakita sila sa akong mga buhat. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsoon, sanglit gihimo naman kitang matarong sa Dios. Pinaagi sa pagtuo. May panagdait na kita ug ang Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa pagtuo, gidala kita niya ngadto sa grasya sa Dios. Di nagkinabuhi kita karon ug malipayon diha sa paglaom nga makaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Kining paglaoma dili gayud mapakyas kay gibuo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing. Pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan, sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tao ang pagpakamatay, alang sa usa ka tawong matarong. Tingalig adunay magpakamatay, alang sa usa ka maayong tawo. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato. Kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayan ikaw, O Ginoo. Nahiabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria nga ginganlag Sikar, nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob sa iyang anak nga si Jose. Ato adidto ang atabay ni Jacob og milingkod si Jesus tupad sa atabay, sanglit gikapoy man siya sa panaw. Hapit na kadto maudto. Unya nahiabot ang usa ka babaeng Samarianhon aron pagkalus og tubig. Mingon si Jesus kaniya, "Paimnara ako." Niining tungura ang iyang mga tinun-an nangadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Ang babayi mitubag, "Hudiyo ka, ug ako Samarianhon. Busa nganong nangayo ka man kanakog tubig nga mainom?" Kaya ang mga Hudeyo gud ug ang mga Samarianhon wala may panagsandurotay. Si Jesus mitubag, "Kung nasayod ka paunta sa gasa sa Dios, ug kinsa kining nangayo kanimog tubig, mangayo kagayod kaniya og hatagan kaniyag tubig nga naghatag sa kinabuhi." "Sir," ang babayi miingon, "wala kay timba og lalom ang atabay. Asa ka man magkuha niya ng tubiga? Hinatag kining atabaya sa among katigulangan nga si Jacob, og siya og ang iyang mga anak, ingon man ang iyang mga kahayupan, miinom gikan niini. Labaw ka ba di ay kang Jacob?" Si Jesus mitubag, "Ang muinom niining tubiga, uhawon pag-usam. Apan ang muinom sa tubig nga akong ihatag kaniya, dili na gayud uhawon. Kay ang tubig nga ihatag ko kaniya, mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan, nga muhatag og buhing tubig ug kinabuhing walay katapusan." Ang babayi miingon, "Sir, hatagi ako niining tubiga aron dili na ako uhawon ug dili na usab ako muanhi sa pagkalos." Ug giingnan siya ni Jesus, "Lakaw, tawga ang imong bana ug balik nganhi." "Wala ako'y bana," miingon ang babayi. Si Jesus mitubag, "Husto ang giingon mo nga wala kay bana. Kalima ka na maminyo ug ang lalaki nga imong gikaipon karon dili tinuod mong bana. Tinuod ang imong gitug-an kanako." Ang babayi miingon, "Sir, nagtuo ko nga propeta ka. Ang among mga katigulangan nga Samarianhon nagsimba sa Dios dinhi nining bukira. Apan kamong mga Hudeyo nag-ingon nga ang Jerusalem mao ang dapit diin magsimba kita sa Dios." Si Jesus miingon kaniya, "Babayi, tuuhi ako nga moabot ang panahon nga ang mga tao dili na magsimba sa amahan dinhi nining bukira ni sa Jerusalem. Kamong mga Samarianhon wala gayud makaila sa inyong gisimba. Apan kaming mga Hudeyo nakaila sa among gisimba, kay ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudeyo. Apan tali abot ang panahon ug karon ani ana ngang matuod nga mga magsimba sa amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Kini sila mao ang mga magsisimba nga gusto sa amahan nga mao'y magsimba kaniya. Ang Dios espiritu ug kadtong magsimba kaniya kinahanglang magsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran." Miingon kaniya ang babayi, "Nasayod ako nga moanhi ang Mesiyas nga ginganlag Kristo. Inig-abot niya, iya kitang sultihan sa tanan." Si Jesus mitubag, "Ako mao siya nga nakigsulti kanimo." Niadtong higayuna, nahibalik ang mga tinun-an ni Jesus ug natingala sila pag-ayo sa pagkakita nila nga nakigsulti siya sa usa ka babayi. Apan walay usa kanila nakapangutana sa babayi kung unsay iyang gusto. Ninangutana sila kang Jesus nganong nakigsulti siya sa babayi. Unya gibiyaan sa babayi ang iyang banga ug mibalik siya sa lungsod ug giingnan niya ang mga tawo, "Ngari kamo ug tan-awan ninyo ang tawo nga misulti kanako sa tanan nga akong nabuhat. Siya na ba kaha ang Mesiyas?" Busa namiya sila sa lungsod ug nangadto kang Jesus. Niadtong higayuna, ang mga tinun-an miagda kang Jesus, "Rabay, kaon na." Apan siya mitubag,
may pagkaon ako nga wala ninyo hisayri. Busa ang mga tinunan nagpangutan anay, may nagdala ba kaniyang pagkaon? Si Jesus mingon kanila, ang akong pagkaon, mao ang pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako, o sa pagtuman sa buluhaton, nga iyang gipabuhat kanako. Dili ba nag-ingon man kamo, upat pa kabulan, una moabot ang ting-ani? Sultihan ko kamo, tanawa ninyo ang kaumahan, hinugna ang mga bunga, ug husto ng anihon. Ang nag-ani, suhulan, ug hipuso niya ang mga abot, alang sa kinabuhing walay katapusan. Aron mga lipay ang nagpugas, ug ang nag-ani. Kay husto ang giingon, lain ang magpugas, ug lain ang mag-ani. Gipadala ko kamo aron mangani sa wala ninyo hagui. Ang uban mo ay naghago, ug kamo ang nabulahan sa ilang hinaguan. Daghan sa mga Samarianhon, ni adtong lungsura, nanuo, kay ang babae miingon man, gisultihan ako niya sa tanan kong nabuhat. Busa sa pag-abot sa Samarianhon, gihangyo nila, ako nga magpabilin uban kanila, ug nagpabilin ako didto duha ka adlaw. Daghan pagayod ang nanuo kaniya tungod sa iyang gisulti, ug giingnan nila ang babayi, mituon na kami karon dili tungod sa imong gisulti, kundi dili tungod kay kami mismo nakadungog kaniya, ug nasayod kami nga siya maugayod ang manluluwas sa kalibutan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, maayong gabi kaninyong tanan. Anya na kita sa ikatulo nga Domingo sa panahon sa Kwaresma. Ang kasinatian sa kauhaw, mag-aghat kanato pagpangita sa tubig nga mainom o makatabbaw. Kung hilabihan ang atong kauhaw, mas maninguha kita sa pagpangita sa tubig nga makasatisfy sa atong kauhaw. Kauhaw o tubig ang dayag nga gisgutan sa atong mga pagbasa karon. Sa unang pagbasa, ang mga Israelita, samtang nagpanaw sila sa disyerto, padulong sa yuta nga gisaad, nakasinati og kauhaw. Gani nagbagulbol sila kang Moises tungod niining kawala o kakulang sa tubig. Gani adunay tuno sa pagmahay kung nganong gidala pa sila gawas sa Ehipto. Diin daghan ang tubig o pagkaon didto sa Ehipto. Munang nagbagulbol sila, mingon sila kang Moises, nganong gidala pa man ni kami nimo gawas sa Ehipto? Aron ba kami ug ang among mga kayupan ug among mga anak, mga matay gumikan sa kauhaw? Ug tungod niini, nagampo si Moises sa Ginoo. Ug agig tubag sa Ginoo, misugo siya kang Moises sa pagbunal sa bato didto sa Sinai. Ug mibuhagay ang tubig nga mainom. Now dayag kaayo nga ang gugma sa Dios ngayang gibubo ngadto sa iyang katawhan. Bisan pa man silang pagkamasupilon, gihatagan gihapon sila sa tubig nga ilang mainom. Apan diya sa ikaduhang pagbasa, dili lamang ordinaryong tubig ang gibubo sa Ginoo ngadto sa atong kasing-kasing, kundi ang Espiritu Santo nga mao'y gasa sa Dios. Kinsa mihugas kanato pinaagi sa iyang dugo ug mibubo sa Espiritu Santo diha sa atong kasing-kasing. Matud pa ni San Pablo, gibubo sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Kining maong gasa mao'y naghatag kanatog paglaom. Paglaom bisan pa man sa dili pagkaangayan nga mudawat sa iyang gugma. Kining tubig o Espiritu Santo gihiusa diha sa ebanghelyo. Diin si Kristo mauna ang sentro. Siya mao ang tubig nga mutagbaw sa tanang matang sa kauhaw. Iya kining gipadayag pinaagi sa iyang pagpakighinabi sa usa ka babayi nga taga Samaria o Samarianhon. Gilamdagan ni Jesus ang babayeng Samarianhon sa tubig nga makatagbaw sa kauhaw sa iyang kalag. Apan nindot hisgutan ang pipila ka detalye
sa maong panagtagbo sa babayi nga Samarianhon ug kang Jesus. Nganong mudto man gayud miadto ang babayi sa atabay ni Jacob. Dili ba sa atong nadungog usab nga ang mga Hudeyo ug ang mga Samarianhon wala sila'y pagsandurutay. Ug kini mga taknaa, mingaw kini mga taknaa ug tutok, init kaayo. Mora kini panahon nga ang babayi mo adto sa pagkabo sa atabay aron iyang mainom. O gigamit kini nga kay gayunan ni Jesus aron iyang mahinabi kining babayi nga Samarianhon. O iyang madala ngadto sa kabag-uhan. Sama sa kasagaran kanato, ang babayi wala dayon mo padayag sa kinatibuk-an may tungod siyang kaugalingon ngadto kang Jesus. Siyempre wala makailagayod ang babayi kang Jesus. Wala sa makasinati kang Jesus. Mananggapan ko sa pag-abli sa iyang kaugalingon, gapan ko sa pagtugan, pagpadayag sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Apan sa dihang hinay-hinay nga gibutyag ni Jesucristo ang kamatuoran, may tungod kaniya, may tungod sa iyang mga kaagi, may tungod sa 5 kalalaki nga iyang nalambigit, ug sa iyang kahimtang nga nag-ipon-ipon lamang, nga nagpuyo lamang. Ang babayi nakaamgo nga walay sikreto diha kang Hesus. Pinaagi sa pagpadayag sa kamaturan, si Jesus mipalukmay sa kasing-kasing sa maong babayi, ug siya misinati og kausaban. Ang kasinatian sa babayi nagpadayag sa usa ka kamatuoran nga walay matago sa mata sa Dios. Kung kitang mga tao, makalimbong kita sa tuisig katawo, kung kitang mga tao, makatago kita sa tuisig katawo, apan sa mata sa Dios, walay matago. Dayag og klaro kayo sa Dios ang tanan natong mga binuhatan. Ug iya kining gipadayag diya siyang pagsaysay may tungod sa kahimtang sa babayi. Walay matago sa Dios tungod kay siya nasayod sa tanan. Ang pagdawat sa kamatuoran ug ang pagdangop sa kamatuoran sa gugma sa Dios mao'y gikinahanglan aron sination nato ang hingpit nga pag-alim ug katagbawan sa atong mga kauhaw ug kahingawa. Sama sa babaeng Samarianhon, atubangon nato ang kamatuoran sa atong kaugalingon diha sa ato ang pagkighinagbo sa ato ang manunubos nga si Jesucristo. Asa man nato mahinagbo ang Dios dinhi sa kalibutan. Una, diha sa kinahiladman sa atong tagsatag sa kakasing-kasing. Asa man nato mahinagbo ang Dios dinhi sa kalibutan. Ikaduha, nining santos nga Eucharistia, nga kundiin siya magtagbaw kanato sa atong kagutom ug kauhaw. Nga kundiin ato siyang dawaton lawas ug dugo, nining santos nga misa. Ug asa pa man nato mahinagbo ang Dios dinhi sa kalibutan, diya sa sakramento sa pakighiuli, sa sakramento sa kumpisal. Mahinagbo nato ang Dios nga kundiin kita iyang limpyuhan, iyang bag-uhon, iyang balaanon aron mahibalik kita ngadto sa kabag-uhan sa atong kaugalingon. Kana kung mapaubsanon kita nga mudawat sa kamatuoran ug mapaubsanon kitang mudangop sa kamatuoran. Munang atubangon ta ang kamatuoran sa atong kaugalingon diya sa atong pagpaubos, diya sa atong pagpakighinagbo sa atong Ginoong Jesucristo. Ang kuno nato ang atong mga sala ug kakulangan ug mudangop kita kaniya diya sa mga sakramento o mga kaigayunan nga gipahigayon kanato sa iyang simbahan. Sama usab kang Moises, bunalan ta ang bato, ang mga bato sa garbo. Bunalan ta ang bato sa kahakog, pagdumot, pagpatuyang sa tawhanong kahilig o guban pa, aron mubuhagay ang tubig sa pagpaubos, pagkamanggihatagon, pagpasaylo, pagpugong sa kaugalingon. Ug mahimo lamang nato kini kung sa kanunay kita mudangop kang Kristo, ang tinubdan sa tubig, nga makatagbaw sa tanan natong kauhaw sa kinabuhi. Apan, unsa man ang tubig nga atong gikinahanglan ining kalibutana, unsa man ang kasagaran nga tubig nga ato ang gitagaan og dakong pagtagad ining kalibutana. Kasagaran
mao ang mga bahandi nga maghatag lamang kanatog temporaryo nga katagbawan. Kasagaran ang ato ang mga tinigom nga mga kwarta nga maghatag lamang kanatog temporaryo nga katagbawan ing kalibutana. Apan mga igsuon, nining panahon sa Kwaresma, nining panahon na kung di kita nag-journey ngadto sa pagbago sa atong kaugalingon, gikan sa pag-usisa sa atong kasatag sa kakinabuhi, ang Dios nag-auhag kanato. Ug ang Dios nagpadayag kanato nga walay laing makatagbaw sa atong kauhaw, kundili siya lamang. Kay siya maghatag sa tanan, siyang tuburan sa tubig nga makatagbaw kanato. Ug dili lang tuburan sa tubig, kundi siya pagayod ang tuburan sa atong kinabuhi ug magdala kanato ngadto sa kaluwasan. Munang nining panahon sa Kwaresma, atong gamiton kini nga kay gayunan nga kung diin kita mabag-o sa atong kinabuhi ug mahibalik kita ngadto sa kiliran sa Dios. Tan-aw nato atong tag sa kakinabuhi ug kaugalingon. Kung ang atong mga binuhatan nakaangkla pa ba, nagsubay pa ba sa pamaagi ug kabubuton ug kasuguan sa Dios? Kay basin halayo na kita kaayo kaniya. Basin gamay na lay kulang, mahagbong na kita ngadto sa nagdilaab nga kalayo sa impyerno. Munang matag karon og unya, susihon nato atong tag sa kakaugalingon. Maninguha kita nga kanunay kitang makainom sa tubig nga makatagbaw kanato, makainom sa tubig nga magdalagay kanato ngadto sa kaluwasan, ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ug mahimo lamang nato kini. Mahimo nato kini kung kita mapaubsanon nga mudangop sa atong manunubos nga si Jesucristo, nga mao ang kamatuuran, mao ang kinabuhi, mao ang dalan sa kaluwasan. Munang sa atong pagpadayon ng santos nga Eucharistia, atong ihalad ngadto sa Dios ug pangayoon nato ang iyang panabang nga diya sa atong pagpaningkamot sa pagkabot sa kaluwasan, kanunay kitang ligon, kanunay kitang madasigon sa pagtuman siyang kabubuton ug kasuguan dinhi sa kalibutan, aron sa ingon kanunay kitang matagbaw ug kanunay kitang makainom sa tubig nga magdala kanato ngadto sa kaluwasan ug maghatag kanato katagbawan. Ato kining pangayoon, ilabi na gayud sa atong pagdawat siyang lawas ug dugo ning santos nga Eucharistia. Amen. Palihog manindog. Mga igsuon sa kinasingkasing gayod, atong ipadayag atong pagtuo ngadto sa Dios diya sa pag-ingon, nagato ako sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulog ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa to sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita sa amahan, kansang kabubuton, mao'y kalanon sa iyang bugtong anak sa Jesucristo. Puno sa pagsalig, ipadangat nato ang atong mga pangamuyo diya sa pag-ingon, Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Ang simbahan sa iyang pagpadayon sa misyon ni Kristo buhaton unta niya kanunay ang kabubuton samahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga mga nangulo sa gobyerno kanunay maglantaw alang sa kayuhan sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga sa matag dagkong desisyon sa atong kinabuhi, pangitaw nato kanunay ang kabubuton sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga mga batanon manggihatagon og malipayong mutubag sa tawag sa Dios alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo.
nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Venerable Chupilo Kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo Ginoo pamatia ang among pangamuyo. nga sa katapusang gutlo sa atong kinabuhi pilion nato ang Dios kay kita iyaman. Magampo kita sa Ginoo Ginoo pamatia ang among pangamuyo. Langit nung Amahan, gibuhat mo kami alang kanimo. Ikaw ra ang bugtong tubag sa tanan nga among gipangandoy. Hatagi kami sa grasya, aron sa kanunay, among tumanon ang imong kabubuton. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo, aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawatan unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot alang sa pagdahig paghimaya siyang ngalan ug alang usab sa mga kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, malukmay unta ikaw nining among sakripisyo. Kami nga nag-ampo nga pasayloon nimo sa among mga sala, maningkamot unta sa pagpasaylo usab sa mga sala sa among mga igsuon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay samtang nangayo siya og tubig nga mainom gikan sa babayeng Samarianhon, mihatag usab kaniya sa gasa sa pagtuo. Sa ingon iyang gitagbaw ang kauhaw sa pagtuo sa babayi aron mahaling diha kaniya ang kalayo sa gugmang Diosnon. Busa nagpasalamat usab kami kanimo ug uban sa imong kagahuman ug mga anghel nagaingon kami.
Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, Dawan ta kini ninyo nga tanan ug kanaa. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, Dawan ta kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Julito among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles, uban kang Santa Catalina de Alejandria, among patrona. Ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa Amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa panulan. Inunuan, luwasa kami, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, Ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ipakita ta karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Ania ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Mag-ampo kita. Nakadawat kami sa pasalig sa kaluwasang dayon, og nabuhong kaming ania sa yuta sa pan nga langit nun. Naghangyo kami kanimo Ginoo, nga kining among gihimo, pinaagi ning sakramento, matuman unta pinaagi sa buhat, dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Palihog maglingkod alang sa mga pahibalo. Parish announcements. Ang ikaduhang love offering collection sa miaging Domingo, March 1, 2026, may kabat og 28,059 pesos and 60 centavos. Gitagana kini alang sa proyekto sa simbahan. Sa miaging simana usab ang atong opisina nakadawat og mga donasyon alang sa proyekto sa simbahan, diin mikabat kini og 20,400 pesos nga gikan nila ni Shane Kathleen, Mr. and Mrs. Julius Ray Amores, Girly Q og Milagros Q, Gadiana and Asonio family, Nora C. Sagarbaria family ug 5 ka-anonymous donors. Ang Knights of the Columbus 3938 Council sa atong parokya nagdawat og bag-ong miyembro. Kung kinsa kadtong interesado, duula lamang atong miyembro sa Knights of the Columbus. Ang parokya sa katedral nagpadayon sa pagdawat og reservation alang sa atong bone chamber nga anaa mahimutang sa tuong nga bahin sa gawas sa simbahan. Alang sa tanan nga walay bunyag nga mga bata o dagko na nga sakop sa atong parokya, aduna kitay bunyag nga pagahimuon karong Marso 14 ug Marso 21 sa alas 2 sa hapon. May kasal o walay kasal nga ginikanan, pwede bunyagan ang inyong mga anak. Palihog ipahibalo kini sa inyong pamilya, kasilinganan o kaparyentihan nga wala pa mabunyagi. Pagdala lamang og birth certificate matag Miyerkules sa alas 9 sa buntag para sa interview. Daghan kaayong salamat. Atong pasalamatan ang atong Mass Presider sa atong Santos nga Misa karon, Reverend Father Alvin Villaflores. Dagang salamat usab sa atong mga lectors, lay ministers, altar servers, ushers, social communication team o sa ato ang choir, ang Coro de Santa Catalina Choir.
Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. manalangin og manalipod kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nasaulog na ang misa, lakat kamo ug dad-an ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.